Mga PUJ nga dili makabiyahe panahon nga bahaan ang kadalanan gidepensahan sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kun LTFRB kininunot sa reklamo nga nadawat sa buhatan ni adtong Biyernes. Ani ang report. Gibutyag ni Director Hamid Quezon sa LTFRB 7 nga kinahanglang sabton usab sa mga sumasakay ang kahimtang sa mga nanginabuhi nga PUJ driver kinsa apil sa napiktuhan sa nasinating baha ni adtong Biyernes. Nasayran nga adunay daghang mga tao nga naglakaw na lang ni adtong adlaw kay nihit kaayo ang mga biyahe sa sakyanan. Gawas nga adunay kaugalingon nga pamilya nga giatiman ang mga driver, maproblema usab sila kun mutiorok ang makina sa gimanihon nilang mga sakyanan kun maatlan sa baha. Sa panahon sa katalagman, dili po ta kayang tingaling bugukod o musilot nila kay sama na to mga mortal sila ang tao sa. Samtang ipahibaw sa LTFRB nga tulo na ka mga kolorambas ang ilang na intercept. Kininunot sa higpit nilang kampanya sa mga kolorom nga mga sakyanan. Pilitan ng mga driver o operator mga makasasa, mas daghan ang maayo kaysa maldito. Galing lang, ini mga daotan, may magdagdangan, may dagdag imalas, may dagdag ilad sa hulagway sa mga public utility vehicle.